Na din si Trojan Greg Palatulan, pastor na abay gisulat si Moses sa Bible. Ug tinuod ba na ang Katolik ra dapat mo interpret sa Bible kay sila ray gabuhat ana unya mga Protestante ang guha sa uban verses na naa sa ila ang original. Igsoon, so gintan lang taka, wala na'y original kalon sa Bible. Okay, wala na'y original. Ang tanan nga naa karon kopya sa mga kopya sa mga kopya sa mga kopya sa kopya pag yun gikan sa original. Wala na mismo Roman Catholic wala nakagunit anang original. O kadang giingon nimo nga matod nimo nga ang Catholic ray mo interpret kay sila ang gabuhat sa Bible dili na tinuod. Wala pay Catholic na ana ang Bible. Okay? Wala tayong mabasa na si Mateo, si Marcos, si Lucas, si Juan, si Pablo, mga Katolik to, wala tayong mabasa. Kaya kung imong tanaon, sila nagbantay sa adlong igpapahulay, ikapito, Sabado. Okay? Sabado ang gibantayan sa mga apostoles. O mismo sang dia, mabasa na to sa Buhat Kapitulo 13 sa whole nga chapter. Mismo pa si Kristo sa Lucas 4:16 na batasan ni Kristo pagsulod sa sinugoga matag adlong igpapahulay Sabado gihapon. Naasa man ang Roman Catholic ana nga kabalo man ta nga gibantayan sa Roman Catholic Domingo. Ug wala man tay mabasa sa Biblia nga adunay nagbantay sa adlong Domingo ingon nga igpapahulay, ingon nga balaan, ingon nga adlong igsisimba. Wala tayong mabasa sa Bible nga nag-ingon nga ang adlong Domingo igsisimba. Okay? Wala tayong mabasa sa Bible nga adlong Domingo balaan. Wala tayong mabasa sa Bible nga ang adlong Domingo adlong igpapahulay. Wala tayong mabasa sa Bible nga adlong Domingo puli sa adlong Sabado. Wala tayong mabasa ana igsuon. Now dili nato maklim nga ang Bible yes Roman Catholic kay ang whole Bible gikan sa Genesis hantod sa katapusan, Sabado. Tanawa silang Moses, tanawa silang Ezekiel, tanawa silang Isaias, tanawa silang Zacarias, tanawa ang mga apostoles. Wala tayong mabasa diha nga Domingo. Nga how ka moingon man ta nga sila ang tag-iya sa Bible. Mas mayo tingali nga, ilista na lang ng Bible nga puro Domingo, kay sila man ka ang tag-iya. Pero dili na siya mahitabo igsuon kay. Sugin lang ko kamo, wala na ang original. Okay, wala na ang original. Now, salamat ini imong pangutan na igsuon. Gani ang Biblia wala gituga sa Catholic. Wala tayong mabasa na gingon ang tibuok nga kasulatan gituga sa Roman Catholic Church. Wala tayong mabasa na. Ang atong mabasa gituga na sa mga tao. Meaning, tanan tao sa tibuok kalibutan, mga-Catholic man ka, mga-Protestant man ka, mga-Seventh-day Adventist man ka, mga-Baptist man ka, gituga ng Bible ngadto sa tanan tao. Atong basahon, 2 Timoteo Kapitulo 3, versikulo 16 na giyon. Mato pa niya, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kung sige yung diagson, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, pagpamadlong. 17, aron ang tao sa Dios mamahingpit. So gituga sa tao.